Hi guys, good morning. Pagmidari sa mga kusina. Nagluto na po sa daan. Nagkuhan ko guys na nagbabad ko kanang limon. Sa bonanan kay mo ni ang imnon mo ni naka-arang-arang sa hangkuan guys, sipon ang kanang ubo mo ni sigihan ng inom dyan gatatag siya sa may kani karang kaprosin limtan o kanang naog mo yung mga isagol sa sayuti. Yaman niya ang lutoon guys, sayote. Isa dyan man na siya kaligo. May mo biyahe, lapod. Masa niya kanan guys, pakpakan dyan. Amo din kusina guys, amo din yung gotro. Gotro din naman niya mga kusina. Aglamisa kaya naman todas niya na diha magibalihin aglamisa mo na naikuhan porma jagda na kaya naman tong lamisa mo gibutang kortina kay arong way sa magaw para og nay bisita di makita na ganang daring kusina nga lusot-lusot ra. Asa mo ka ma? Asa mo ka? Mana guys, sa forma. Nasama? Hindi na gabi asa ko ko. Ano man? Sa likod nila. Kaya nalain nagporma. Hindi ako sa sinagod. Ano sa ano? Ano ba nang likod tinahalang ko? Bagong tuig. Bagong forma sa kwan guys, kusina ang gyotro. Ang gyotro gahapon ni Junjun. Diyan magpanit na tadaring kwan guys. Sayote. Para lahi na po nga kwan guys ba. Puro mas sa ang kwan. Kasi namingkoy, good morning mingkoy. Nauna po sa mingkoy, murag mao. Ako sa mga ay asa ko nito. Kita sa ko kamunggay. Asa man ka mangita kamunggay? Asa ni nga kwanan guys, pakpakan sa ninahang kwan sayote. Andaran ni gipalit ni Junjun sa isang adlaw. Maluto. Puli rin dyan sa alang kamamay ni Kluto sa tuwag eh. Tanang bahaw, sagulan ng bahaw nasa diyaw, kay takaw na giro-giri. Good morning guys. Good morning mga madlang people. Muli, trabaho naman ni Junjun gahapon na mag-yotro ni purma sa mga kuan. Lamisa. Yung luwag-luwag na inoon siya. Na magpadapling na rin kuan, lamisa. Dugay man ni pagpakan ng imong siyutik kay naidaghang gingi. Sa jogan ko nagatuog gabi eh. Alas 8 pa natuog na ko. Kinanglan mo sa Jonathan katuog kay arong nagkabuntag. Maabtik-abtik ta kay kisa po ning tuog nga makakuha sa tuang lawas kay sa una nakatubi tong bakasyon pa way klase tangan sa nakong oras sa matuog alas 11 unsay gani mabot ng alas 12 nagkabuntag murag arang ka bugat ang lawas nagkapoy ibakod pero matugan ni tag sadyo gaan gatang pamati basta matugtag sa job may gabi alas 8 na tuog na ko ngarang-arang na pud guys nagang pamati siya kung inam sa kuan limon palitan kong giyan og limon gahapon gikan siya sa eskwela nagasi sa limon duha ka buok ag isa gibabad na pagani datog isa guys ag isa may hangibawad ag isa gibilin pinalit ng giyan gahapon sa kong gidadaan Ija nang kuan, idea ni Ja. Ako nang imnon, lemon ko nga ibabad sa tubig. May nakarang-arang sa kuan guys, lalamunan.
sa ahong ubo. Mangita Junjun og kamunggay. Sa mangita to na siguro na sa ubong. Magbiyahin na si Jaron, madyo na laman ng taog, madyo nagtimpo, hindi na maganuan, kaya makapamasahiro nagtarong. Kung ano siya nakapamasahiro tarong. Sikad pa dito na ay pag-uli na magikan og buhol. Kay nagaba man ang kuwan tricycle si Jangyadjo. Karon January na 2023 na. So, ng pamasahirog tarong guys, wadwad na kalsada. Ge! Aw. Nanay ka na. Maglawoy na pod. Madyo na lang nilawoy, kay pang pataas o kinabuhi. Ang mga tiguang halos magsigirag panglawoy din, abot sila edad o 90. Kanato nga mga lolo, niabot o 98 ag idahang edad. Sigirag ka dito si Jagwan guys, lawoy. Ukuan kamunggay. Tangan ra ni Jaw kanang sibuyas. Nakuno yung pressure duha, nakagawas na kuno isa. Update kinas mamas balita mura pud ang tatay. Updated dahil sa balita. Man ako giwa sa kwan guys sa yuti, kari na pong karni mo yung nuwain. Mo niya tang isagol guys, karni. Karning baboy sa lindiha sa kuwan. Magtutuig pa ni. Wala mauhod tagluto kay hindi man kadyo mihilig kung kanang kuwan. Karni. Ngayon man nagiwag kuwan, karni o karing sayuti. Kuwan sa kong lamas guys. Na guys, na man nagiwa guys, na pinaning gisahon. Ringaw, ako dari gatikaw-tikaw kay bisik. Bisik mga tao. Kari ko niyang lawo dyan, no? Arang kagamay ko na paluwa upat. Nandiya, sibuyas dahon, tangad. Ngunit ka ni mama nilaw, uy, kadadlaw. Ang nilaguna siya ang anak, hindi man sige ka nilaw, uy, mukha unuglain. Kay, saan man? Hindi man siya, hao. Kuni nag-isuyo ito nang dako ulit po. Luto na lang. Medyo ganit karon. Nanay pa, gisa-gisa. Sa una kami gagmay pa, magluto na siya ng mga ginisa. So, sarang na ganyan na mong namiya kay kasagaran dyan namang sudan sa una sinugbang buwad. Muna pirmi namang sudan sinugbang buwad, utan, mga nilaw, uy. Muna pirmi namang sudanin guys sa una. Sa gagmay pa mi, sayra may maka sudano ka na yung mga ginisa-gisa mo na pinakalami na mo guys. Kanang mag-gisa sinanay yung kanang sudan, hindi may gagmay pa mi. Sabi na magluto sinanay yung kanang udong, batangan ng sardinas, sus. Para nalamiya para namin. Kaning kain kay gihugasan naman ninaho sa wapan hagiwa, hugasan naman na tubutro. Kaya guys, nagisa na natin karni guys. Samantalang gagisa natin karni, magharos pa rin kami guys. Ito guys, lahat na karon guys. Kaya bisagan sa kalisod. Na naman kasi pinauro sa kuwan. Mantika. So na sa gagmay pami. Ang pinauro sa mantika, mao na kasi ni pinaka lami para namo. Labi nagmagisa sinanayaw ka ng kundol. Nga, ijara ganito nga. Gisahon ra ni dya sa tuyo ra ibutang butsinan magatong nagajid miskuan lamisa kay gusto naming mukaon isay ra ba dyan may makakaon ka na na ginisa kay kasagaran jud na mga muang sudan ka na mga dyan mga nilawoy minamong kuan sudan isda tay managat pinaisan pa nga kanang isda nakasuway na ba mo sudan ka ng kuan guys pinaisan bitaw inasin nga kuan guys isda anja gusto nog dahon diya isugba, itungtong sa kanan na ibaga. Mao na di kami ngawa na nga sudan. Kay humot. Humot siya. Mao na pirming sudan na mo sa una, pinaisan. Kasi tatay kay kugyan man na managat.
magbike ra na siya na siya bike nga kanang turo aga mo ang itawag kaya manubila pinayngana ba mo to yung service mo ni hangi kami ngawan karon guys nga sudan katong pinaisan nga sinahiran bawog naka kuan ba mo dana nakarelate ba mo dana karon mga bata kay social naman di naman mga og mga ingani nga sudan anad man og kanang kuan karni di man mo sudan o purura utan kami sa unang managa si tatay ni dahang isda mo na yung mga kalipay manguan mi magsabaw mi kadlawong dako mangaon mi kadlawong dako gusto man ni tatay nga gikan ni dagat busog mi mo nang kadlawong dako pa magsabaw na mi dana mangaon mangginilakay ng ubang gagmay kay pagtukawon magadyang tatay kay gusto magadyang tatay nga mangaon mi mananguban nga alimukawan pa hilak na maginilakay ay gusto din ni tatay guys nga busog mo permi nagikan siya sa dagat gusto niya nga makakaon mig preskong sinabaw nga na nas tatay guys na mapagmahal namong mga anak mo nang kami karon nga mga dagko nami mo gid ang gusto gid mi makabawi mo na amon na silang kwan guys pinangga kay buutan kag nga amon na nagtatay guys 15 mi kabuok ilaga jud mi barugan nga mabuhi mi ug sa later ang sayuti isang pakupsunog gamay guys sa karne kaya naghuman maglaway ko dari sa kuha ni mama diyang kamunggay napatay sobrang ahos dali ara ka dyan naning niwang guys hanggang na wala ng kagamay pero dali ra po kumaulian mawa na ning pait sa ang kuha na lamunan kauna po dagan maraming balik-balik naman kada nag-inom ko na ng kuwan limon may diyan ni diyan dali ra man kajid makaniwang ng ubog sipon kidi taganahan mo habhab na guys ito na ni ilunod ni atang kuwan guys yung timplahan na kada lahat na to kuwan guys bitsin o kasi na magadya yung mga kandes gamit sa una mo gamit kung magigsarap masay ginisan mix karon di na bitsin ra jud may ra kay makadaot po nunang yan ang ginisan mix kung kanang may mga kuan magigsarap mamaling bitsin kay mo magadya ni naandan nga sa una pa mo magadya ni kuan animpla na mo sa una sa gagmay pa may bitsin sa kanuban. Mao na ni guys, puro masamo ang kusina guys. Nay buwak dari. Nagibutangan na dari buwak. Na dari pud sa kuan pikas, madyo na lamang pud ma. Pris pud agato ang kuan ba para kanang reception area ba. Para makawa pud kanang kuan ba, stress mo nang bisag nara ta dinis kusina napud tay ma siklapan nga green. Nagibutangan na dari kuan buwak. Di na kaadyo sa magaw kay so, pa na butangin kortina rang kasamagaw kaya gabrihan to ditong kuan ba portahan samagaw kan din na siya kadyo kuan samagaw niya kuan ni mama ang ginang kuan ni guys pinalata ning ijang ginangagan kaya gamon na pinabaska hindi na siya ganahan o kanang pinabaska kay sakitan siya siyang kuan ngipon mo na yung kuan guys trabaho kada buntag nagkabaybay naman siguro mo sa kuan ang vlog may naot lamang ko nga dagi hapon mo kuan guys pulan kay kanilaging isayra mo makakita og kanang nice nga view pero may laman kusina nang inyong makitaan kay isan magajud nga nara magajud ko dani sa kuan guys by per me jadi pa ko hilig mag lakaw-lakaw kaya na bitong maglok ko maglakaw-lakaw nga ako rang isa daghang lagi niingon nga silusob ako no junjun nga nung di ko maglakaw-lakaw
So, maglakaw-lakaw po ko guys, asa po ko padung. Di man po ko hilig maglaglaag. Makin man gani mo nga nasilingan, di ko ganahan maglaglaag, di ko ganahan nga makipag chika yan na. Ninglikay ra ko guys kay mao magyapon. Makipag kuan-kuanta dyan, nagtalikod na to. Kita ra magyapoy libakon mo na natagam na ko sa bago pa ko dani. Nga na lagi, kay gusto lagi po ko nga na-print, makipag-print nga na. Mong gyapon kay makipag chika-chika ka, nagtalikod nimo ikaw ra mayali bakon mo jud pay maglain-lain na lamang ko. Napaydani na lamang ko sa pirmi sabay kay di pa ko makasaha. Focus na lamang ko sa kuan guys, pamilya. At imanon ang kuan pamilya kaysa maglaglaag. Asa po ko padung og maglaglaag ko nga wa mo koy padungan pero de panino nang buhol ana ko dala magsiglag siguro kada adlaw. Ya kay ladyo man, buhol ramang gaji ang pirming, buhol ramang gaji may gusto na hanga kuanan guys, laagan, manarapog mislungsod og naay tujo nga, manaratada ng lugar og naay tujo og ato. Ang importante, nakapag-vlog hapon ko, isag naradani sa sud sa kananay kuan. Bye, manundaga kadyo ko pasalamat nyo guys, kay isag ang vlog, permira na dani sud sa bye, balik-balik. Nagyapon mo, sige gyapon mo kanang atang sa kanang ahang mga vlog mo nang thanks a million dyan ninyo guys. Million dyan pasalamat na ninyong tanan guys. Kaya bisig nga ni raning ahang vlog, say gani ang istorya pabalik-balik. Nagyapon mo kanang naipuwi. Mahinangot ko nga naalamas gyapon mo sa kanunay. Bisag nga ni raning ahang vlog. Per me. Diyan guys, nagmaluto na ni. Magandam na ko sa kuanigian. Diyan bawon. Maglaway sa nilaway ni mama. Naghuman. Mag-edit. Laban lamang gyapunta sa tang kuan guys. Kinabuhi. Balag. Ginagmay basta. Kanunay. Tilaway sa libe. Parang mamahaw na mo. Ako pa ba dyan ko'y panglasa? Dari ba nagbarat ba na o sa natapaw? Wala kini sabaw eh. Naganan, kag may sabaw? Lami mo Iyan. pinauga? Ito yung gamay lang, isang gamay lang. Okay man? Bata ng sabaw? Gamay lang tayo. Angan ko ng sabaw, kasi sa naganan pinauga. Lami mo itong ginisara nga pinauga ra? Okay naman po. Sige, mamita ba yun? Pero sakto ra timpla. Ang nilawoy. Ang kadugtong sa inabuhi ni mama. Nilawoy yung kamunggay. Isa kong balunan. Magkuhan ka eh. Nanay sir, na yung mga balunan, ipapugnawan na na. Tubig ba? Huwag ako nakakuha ng tubig. Akong ginibasa ng gabi. Kanina. Busy ang mga tao guys. Ako. Naman lagi din ako man nagingon. Ako man ipakaluto. Hantong nagidali-dalig luto. Limong-limon ha. Putdagin na. Bagong tuig, bagong kusina. Pero bago nagpurma. Ano, nakagas-gas-gas naman yung mga baunanan. Agak mo nang sa bangko. Ang pingi. Ayun sa taklubi, di aron dili masira. Masira ang udto para rin mo kamo. Kami ni mama, dyan namin mamaw. Dengan kami ni mama. Di pa ko ganahan mukhaon yung aron nga sa jupa. Yung tubig eh. Kanaw. Yan magkakata pa. Wak pa. Yung gagkaw. Nilagi ko mainam. Kaya yung mainam ko din na po ko ganahan mahaw. Nakabuntag may tuyod-tuyod ng imo ang tingil ma. Atutas siwol. Di ko kay mga blikog tindahan. Mau ka? Tagaan mo ako kulo sa saragyan. Nagpurong na. Pagalaan siya. Insa kay tambal na pang patuyod ma. Lagi nakasakitan. Singgit ka ba? Isang himala. Nag-uod sa Ginoo. Tuhod ni mama natuyod. Nawag sakit. Bilma Santos. Pero ginura ka dyan mag-antigo na na.
Hindi na, binuuran di pag-asa na to. Tagahan ka ni sa himala nga, may straight ni mong tuhod, bawa ng sakit. So, Ato nang iwis karong 2023. Nga mawag sakit sa imong tuhod. Makatarang na kaglakaw. Okay. yan, bakit? Wala gapon niya kainom mo eh. Wala ko kita nag-inom na. Huwag sa diinom gapon. Ay, kalimut yung mga kalablaw din. Naman din ay mapalit ning nganing vitamina. Asa man? Datos litro. Magpapang ko. Ano tayo? 2,500. Sakay nga ni. 2,000? Sakto sa kapila, magkabuksulog ka na. Pero sakto ra pud siya kay 500 pesos good. Oo. Kasi asa man kamay ko, yan ang makulir. Ngano di sa ka nagpisto. Diha, talikod ko diha. Adari ka nagtalikod nga na. Oo. Natinga siya kay nana may kortina nga nanay buwak. Natinga siya. Ang kato bitong sa kuan ba, gibutangan ni Dodo ang kurtina. Kamudi ay nga, at ihala ko anong naa magkadiha. Malay na magporma sa mong kwan guys. Kusina. Ay di, hindi maka mo kasudod ay di. Di na ra ba makasud og hoy ay de, jajad galimte. Medyo lang magmuinit na ni. Pero murag gihapon kulimlim. Nanday gihapoy bagyo? Ang usa, luwas na. Ang usa, wala. Nakulimlim gihapon guys. Kanarang sapatos nga kuha na so tagi kayo katoy mong suton kan luoy mabasa. Napadare. Dengan ra kuno mo. Dengan daw mo. Gawata mi sa gawas. Gawata mi rin. Panag mga kwan guys, estudyante. Agkuhan na sabaw. Biyahe na sila guys. Agkuhan na man, giinit ma, katong naitanghon. Hindi mong utan, naluto naman. Pagkauna. So guys, ma. Oh, bye-bye. Bye. Amping. Hi guys, ito na sila guys. Si John biyahin na. Sige yan, eskwela na po. Kami na po di mama dari mabilin kaming duha. Nandiyan guys, kimurag tas-tas naman tungang kuan, video. Sa itong gipang jaw-jaw dato. Pasalamat na po ko ni Jong Tanan sa pamininjong pagtanaw sa amo ang vlog. God bless ni Jong Tanan guys. Mangkiamping mo sa kanunay. Bye-bye. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog.